Kapin sa 50 ka mga panimay ang naugdaw sa sunog nga miulbo sa sitio Mananga. Uno, Barangay Tabunok, Dakbayan sa Talisay. Ang detalye sa report ni Femari Dumabo. Nakuanog video sa usa ka netizen ang pag-ulbo sa sunog diha sa may Mananga Bridge, gabii. Mato DFO3 John Real Shabuk, Chief Investigator sa Talisay City Fire Station, nadawat nila alarma sa sunog pasado 8:00 gabii. Sa investigasyon sa kabumbiruhan, nagsugod ang sunog sa panimay nga iya kang John Ray Borlasa. Apan, kasamtang gipuy-an sa mga trabahante sa tindahan niini. Mato sa pipila ka mga residente nga way tao sa pag-ulbo sa sunog, kay ang uban miduaw naman sa mga samang, mitan-aw og liga sa basketball ug ang uban mitambong og birthday. Buong namin na ang mga tao nanagan na kuno'y sunog kuno diri. Ito pagdagan ako ang kayo wa na ulbo na. Wa. Dako naman riya. Pag adto na ko dito kay musudan ako na koy karon wa naman di naman mada. Actually sir, mao pag ginamang tan-aw lagi sir kay giadto na mo ganiha. Kay amo to kay amo yung tan-aw nito gid ang ingon nila nga dito nagsugod ba. Di ang gimi ka wa dito sir kay nahugno man ang katong bungbong og ang second floor, tamok man dito sa ground floor. Unya karon di man namo makuha ang halublak nito kay purti pa manginita. Gabangga pa man dito akong kauban gyud si Xtero pagtunob niya iyang sapatos na lanay. Ana sa sir balikon na kanina to sir. Mao to nagko-coordinate mi sa tag-iya sir. Giisa sa third alarm ang sunog ug na fire out hapit na 11:00 sa gabii. Human sa sunog kagabi, ang uban sa mga nasunugan ang nibalik karon dinhi sa fire scene kini aron paghagdaw sa mga butang mamahimo pa nilang mapahimuslan. Ang uban usab ang ninghiyawat nga dunay parte silang mga balay nga mamahimo pa nilang mapangwartahan. Usa sa mga biktima nang hagdaw na lang sa pamasin nga may makuhang butang gikan sa iyang panimay o karinderya nga naugdaw sa sunog. Apan sagad niini ipatimbang na lang. Panikuyog ba ko ato, wa jud mo punit. Wala ni o ko kuyog kay trabaho ba. Trabaho to ko. Oh, ato mga kalkala to. Ang sao naman, ano may kalikayan ani. Di hangyo lang ton wanis gobyerno ron kung unsay matabang nila kina mga balay ng sunog. Wala usay nahipo sa mga gamit sa eskwelahan ng mga bata. Gibanaban ang dulaan sa 200,000 pesos ang danyo sa sunog. Lakip sa nasunog ang mga motor, bisikleta ug multicab. Gisugdan na usab ang clearing operation sa mga subcon sa electric wire nga nasunog aron mabalik ang linya sa kuryente. Sa Tabunok Sports Complex, kasamtangang gipahiluna ang mga biktima sa sunog. May medical station na usab. Samtang gisiguro sa City Social Welfare and Services nga mahimong usa ka child and women friendly ang evacuation center. Sa dapit, gilingaw o gitudluan sa mga school activities ang mga bata. Ang atong pag-provide nilang pagkaon until Thursday panihapon. Unya sa Thursday po afternoon, i-release nato ilang financial assistance para makatukod na dayon sila balik sa ilang tagsa-tagsa kapanimalay. Case nga although dito na siya nalapuan sa sa init nga lugaw sa pag-feeding, then kasagaran cases no is kanang ubo nasa to'y hubak, probably na-suffocate lang sa to siya sa aso gabi or kuan na siya, exacerbated na lang gito siya because sa aso kagabi. Naapod tayo ipanghimo karon nga operation center sa katong ganahan mo donate no mo tabang mao pod na akong hangyo karon nga unta katong gusto mo tabang nanginhanglan gyud taw mga pagkaon para ani nila. Uban ni Philip Patricio ug Marlon Melgazo. Ako si Femari Dumabok. Balitang Bisdak.